63rd Anniversary DXDC 621 RMN Davao, ang number 1 AM radio station sa Davao Region. Unta, mas mulambo pa o padayon sa pagpanerbisyo sa atong katawhan. Ako si Mary Antoinette Talisay, usa ka BA Communication Intern from Davao del Norte State College. Mapasalamaton sa DXDC sa dako nilang impact nga nabuhat sa ako ang internship journey. Mapasalamaton jud ko kay kanang daghan og knowledge, learnings nga natun-an sa ilaha. Og salamat kaayo DXDC kay naging part mo sa ako ang internship ug labaw na sa akong kinabuhi. Salamat kayo og happy 63rd anniversary DXDC 61 RMN Davao. RMN ang kasama mo.